It's me again, your trusted financial advisor. Karon, diskutan nato ang topic nga, which is better, VUL or term insurance? Kabalo mo, daghan kayo ang naglibog kung unsa ang mas maayo, VUL ba or term insurance? But before ta mag-decide, kinahanglan nato masabtan how it works. Sugdan nato ang VUL or Variable Universal Life Insurance. Ang VUL, usa ka klase sa insurance nga naay investment component. So samtang protected ka, nag-invest pud imong kwarta. Dinot ni kay na kay potential nga modako imong kwarta. Pero hinumdumi, napo ni siya risk. On the other hand, ang term insurance kay straightforward. It covers you for a specific period. Nayo bang insurance company nag-offer og renewable every 5 years? Mas barato siya compared sa VUL. Pero walay investment component. Purely protection lang gyud siya. So asa man gyud ang mas maayo? Depende na sa imong goals o needs. Kung gusto ka nga na kay insurance nga na investment o ready ka sa risk, VUL might be for you. Pero kung gusto ka og affordable nga pure protection, term insurance ang tubag. Ang pinaka-importante kay kabaluta sa atong priorities. Dili ta mag-decide tungod kay uso or ingon sa uban, mag-decide ta base sa kung unsa ang makapaayo para nato o para sa atong pamilya. Hinaut makatabang ni nga video para makakuha mo og idea kung unsa ang best para ninyo. Kung na may questions, feel free to comment below or message me. Always remember, stay protected and stay financially smart. Follow for more!